ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Lucas. Miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan og mga paryente sa kaayo nga gihimo sa Ginoo ngadto kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ila unta siyang nganlan og Zacarias sama sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan. Ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya. Apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala ni anang ngalana. Unya, pinaagi sa sinyas, gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. ug nahibulong kaayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Natingala pag-ayo ang ilang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabukiran sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana. Maunsa ka haning bata inig kadako niya. Kay nakita nila nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata ug nalig-on diha sa espiritu. Mipuyo siya sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel.